ginako din diri sa Westwood. Ba? Ang atong mga kagahi naabot na sa NMMC ang full capacity para sa COVID-19 patients. So kad pa niaging simana pa na ha. Ato ning kumustahon karon pag moyon kay tag full capacity unsahon man ako nay mo abot dito na to ibutang sa kuan sa MacArthur Park. Unsahon man nga na pagbalibad o nabay unsahon man na kung daghan labi na karon nga increase pagyapon. Nasa linya sa telepono karon si Doc Bernard Julius Rocha, ang liaison officer sa Northern Mindanao Medical Center. Telepono lang siya. Doc, good morning, silingan. Hello, Doc. Ipansa kumayong kana. Yeah. Good morning, Doc. Hello. Samtang. Ayan. Ayo pa rin si Doc. Doc, Good morning, morning. Catherine McLean, gikan from Singapore. Good morning sa mga taga Singapore diha. Ro Fiskot, lagi. Ana. Paki-check daw sa BP Yes. ni Kong. Champoy Cubs, Harold Kabasan. Ay, hello. Ah, Doc, good ang morning. Good morning. Doc. Nana si Doc. Ayan, sa linya. Doc, Yes, good morning. Good morning, silingan, Doc. Mamlabog na sad mi. Yes. Alright. Yeah. Ayan. Good morning. Good morning. Ayan, klaro ra ba, Yes, Doc? good Klaro ra, morning, klaro ra. kanimo Doc. Si Art Bonhoc Leong, si Bernie Bitok-Bitok. Una-una, Doc, Yes. kumusta ka? O ang ato mga medical frontliners diya sa Northern Mindanao Medical Center? Yes. Maing buntag first, and then so far, kami din sa NMMC na kaya man. We are doing okay so far. Aha. Oga, Doc, full capacity na kahit karon oga. Usaw na, Doc, kung wati ko na mingon nga, Doc, napamantay mga pasyente, unsa may na balibaran na, Doc, ug asam na sila ipamutang. Dili, kanang, di ba, nagpagawas with me yung public advisory, no? Itong niaging Biyernes regarding sa among, we are operating beyond, actually, the limitations of murag, the sagat. Nawala, naputo. Otro. Tawagan ito usaba si Doc Rocha. Baka nalubat na siya. Good morning sa ato ang mga likers ni Buntaga. Ug mga sharers. Ang mga mga ni Mercy Del Pilar, Dodax Gabot, Tino Siangco, Attorney Lordan Suwan. Good morning ninyo diha. Aha. Rofi Scott, Karim Ray Garcia, Hi Ortiz, Kuya Anton Teruel, Dolph Ding, good morning. Carlos Untong, Jing Hangao, Ma'am Joy Martinez. Kani lisoda ani kono FH Koy, Fakoy, Fikoy, Enthusiast. Christina Gumahad, Anthony Pilaes, good morning inyo diyan tanan. Salamat sa inyong mga reaksyones. Diyan lang online. mag-change sa mig phone diri ha, diyan lang kayang. Ato ni kumustahon kay grabe gipagkapoy na ang mga medical team nato karon. Ha? Tungod daw sa kadaghan gahi kayo labad na ang ilang ulo nining gihimo karon diri sa Cagayan de Oro. Ha? Grabe naman kay bisag asa na kay pati ang isolation nga everywhere. Di lang si NMNC, bisag asa tanan puno na gyud. Galaban ang ulo. O teka muna mag-change sa mi og kwan diri, mag-change sa mi og phone na diri ha. O teka ha. Sabi na nga lubat man din ni diri. Again, extended man ta. So, antod pizza 30 gihapon ang atong ang atong mga pagkuan sa... Karon bisang mga nagbike di ay ha. Basig abi ninyo kung magbike mo, makalusot mo. Kung nagbike mo, nagbit-bit gihapon mo og mga barangay exit pass. So, di na ka pwede magpalusot karon nga mo yun lang ka nga nagbike man may dili. Kung pagtan-aw kay barangay exit pass, U-turn, balik sa imong agi. Salabi na sa mga nagbike diha. Di gyapon pwede ha. Sa katong mga naiplano diha nga mo maglaglaag, mag-tour kay piling nila bagot sila, bit-bit silang mga bata, silang mga anak. Ha. Di gyapon magsilbi kay maka-penalty yun mo, kabayad yun mo ana ha. Mo nang kailangan na medyo seryoso sila sa mga check pa nila. Cagayan de Oro ang MECQ Bird. Ako lang daw nag-MECQ with L-carnitine and ginkgo biloba. Anong si Bato no? Sige, try na to. Mag-zoom. Ha? Try doon yung nagsulod sa Zoom. Teka muna, pasensya kayo. Naputol.
Siyempre, katong mga kaninga, balikan na to nga kuan, kaninga mga issue. Oh. Kumusta na kariya sa Tagum, sa Davao del Norte, Kuyang Dennis de Villeres. Mm. Salamat sa pagtanaw. Eh, Jerome Gabutan, my brother, good morning. Kumusta ka mo? ayan. Tinagin na dahil na to. Ayan. Hello. Ayun. Ay, ayan. Okay. Pasensya daw, pasensya. Ay, Ayan. Naputol again. Okay. Anyway. Sige, Doc Bernard, unsa may himuon ani ron kung naay pasyente mo abot diya sa Northern Mindanao Medical Center, labi ato mga nag-COVID, nga puno naman ka ang atong ospital. Asa man na sila dadon in town pohon? Kay, katong akong gingon ganiha na, nag-issue public advisory ang NMMC, no? Regarding sa among full capacity, and we have been operating actually beyond among limit. But kini siya, ang gihimo namon ni to temper actually expectations. Dili sa tungod na dili na mo dawato ng mga pasyente na maabot sa muha. Ang pasabot lang ani, if ever gyud na so sila o we have a referral, there is a big possibility na mabilin sila na for either ka ng mga hours paingon sa mga days na sa among arid enclosed, sa among arid ER or our holding area. Kay ulatan nato na either ma-discharge ang mga pasyente o naipakante din na sa among arid ER o sa among serid, anhat lang sila mabalhin sa taas or sa serid. So, dili siya, puno gyud ni, muna ang pasabot ni puno gyud ni, pero of course, naay mga uban naman na mga moabot sa amuha na pwede naman ibalhin sa mga dili kinahanglan sa ospital, let's say sa atong mga TTMF or atong mga TTMF plus. Kaya ang priority sa NMMC, of course, kay being the Apex Hospital o kanang level 3 na hospital, priority gid na mo ma-severe to critical. Okay. Oh, Doc, yun ani, kanang kagahapon medyo ni baba ang kaso sa COVID, labi na sa Cagayan de Oro, nga for the past few days, duha ka semana tong sunod-sunod yun, o more than 2 weeks, nga tag 100 plus kapin. Kagahapon, wag na lang ta sa 68. Kini ba maayo nga timailhan, nalipay ba ang mga medical frontliners nato aning kalambuan? Yes, of course, kung atong tanawon gid ang ang ating census ganaog gid siya. But ang uban na mga provinces sa atong region gasaka baya. So, remember that NMMC dili lang mi kanang, although kinadaghanan sa amuha dinhi na na-admit sa NMMC are from Cagayan de Oro. Of course na we cater to Northern Mindanao, not only Northern Mindanao but even to the rest of the region. So nagyud moabot sa amuha na from the other provinces or the other regions. So siyempre nalipay mi na ganaog gyud ang kaso dinhi sa atong syudad, no? Which also helps the healthcare system. Oo. Dok, inunani ba kaning namin mga nahinabi yun nga mga doktor, no? These are medical doctors, mga healthcare workers nga they are not satisfied with how the MECQ is being implemented, particularly in Cagayan de Oro. Kanang isip po sa ka-doktor, Dok, unsa pa ba'y angay himuon nga medyo at least ma-contain yun nato ni unya malimit ang kanibitaw pagpanggawa sa mga tao kay murag wa man lang gyapon daw gyud nahitabo nga MECQ. Mauna nga mga doktor na mismo ang mga nireklamo sa hilom. Unsa ba'y mahihimuon na nato ang isip usa ka katawhan o katilingban? Kay ang ano man ani really is that wala man nagkulang ang gobyerno o ang atong mga medical the medical field na mag-inform gyud sa general public kung unsay kinahanglan himuon kay atong una-unaon na ang kining kining COVID-19, kining virus di man gyud siya galaag. So we have been seeing grabe gyud ang pag-spread sa COVID-19 tungod sa
well, probably na the only reason din ha is nag-lower ta sa atong guard or dili na taga-follow sa atong minimum health standards. So, kasabot gid mi na kinahanglan gid na mugawas kanang magtrabaho, magmerkado. Okay. So kanang mga inana na sitwasyon, syempre kinahanglan gid mag-practice yung minimum health standards or else sana grabe gid ang spread. Pero in regard sa MECQ, actually katong nag-story man galing si Mayor Moreno Ana regarding sa MECQ, the answer really is katawan. So really, para tabang yun mi ani, kanang kining atong pag-fight, we have to be mature enough na kung unsa gyud ang mga protocols ato gyud kana sana, we have to follow. Kay siguro kining gahitabo karon kanang murag gagamay, murag gadaog ang mga kaso dili sa syudad, maybe gatabang na ang mga ang mga establishment. Kay primero ana kanang atong mga establishment, no, kinahanglan tabangan ang mga the government for that. The way I see it, kini this personally, kay kung gibutang nato ang katong mga barangay exit pass, so syempre isa lang yun ang kinahanglan mo gawa sa anak. So kung wala, dili gyud ipasulod so with every establishment. Second, kanang atong ang gipagawas karon na bawal ang mga less than katong mga less than 18, then kanang mga citizen, dapat yun kana siya na i-follow, and the parents should enforce that. Okay, na kasabot yun mi na kay makita man ako, even me, makita na ako kanang nay mga adolescent dinha kanang mga teenagers the bike all around the city, which dapat kana siya, that is the job of the parents na they have to stop that because they can be the ones who are spreading it. Kay sinaman yun na they could be asymptomatic pero matakda na noon sila, then ilang ipasa kang lolo, then sila maggrabihan. Kaya we have been seeing clusters of families na matakdan. So we really have to follow that. Now, I do not think naman na unsa ang ilang gusto na kinahanglan na gyud ang military na gyud ang musulod para i-enforce gyud ang ECQ. I think dinhi sa syudad, no, sa Cagayan de Oro, I think we can help in a way na we just follow kanang badlungon nga to ang atong mga anak, atong mga igsoon, atong mga parente. Kana sana we have to follow that para we have to lower that kanang pag-spread, no, kanang decrease the risk sa atong spread. Doc Rocha, kining extension ba sa MECQ, dako kining tabang inyo bang gilantaw sa unahan nga medyo mo improve ang kining Yes. daog sa COVID cases labi na sa ato ang area of responsibility? Kanang di ba ang pag-address ani kanang sa atong mga kung atong mabantayan kanang mga cities na or kanang mga municipalities na MECQ or higher or ECQ tungod sa gasaka ilang kaso, nag-improve ba sila? Pero did they do it in 2 weeks? Wala yun na, based on what I know, na wala yun ka ng municipality or ka ng any city na nag-MECQ na naog nila na significantly in 2 weeks. So, ang extension anak, karon nakita na nato sa atong mga datos na naog siya, di ba? So, siguro, o the extension, makatabang pa further. Hopefully, it will be back to that low rate na yun na atong mga kaso din sa atong syudad. Alright. Kanang, Doc, unsa man Bern, di ba kanang sa are you happy, Doc, being one of the in charge diya sa tuang mga government hospitals nga kaning sa dagan sa pagbakuna karon sa katawhan, medyo unsa satisfied ba mo ni ana o kulang pa gyud kinahanglan nga paspasan pa sa IATF kini nga pagbakuna? Yes,
sa ako kay ina naman gyud ang mga strategy kana siya kung atong makita or makabantay ta sa tibuok kalibutan na ang ilang strategy, especially on those that went into a hard lockdown, gipaspasan nila ang ilang vaccination. So, siguro kinahanglan gyud na sa ato na muna actually naghanyo kani ang si mayor no o ang the city government, even us here in the health sector, ganyo gyud mi sa ITF na probably na hopefully they can give us more vaccines. So para kay makita nato ang performance gyud sa Region 10 sa rollout of vaccination no, actually maayo. We are one of the highest na kay dinhi wala na pili-pili na sige ibakuna diretso ipagwas na mo man ang kinahanglan gyud na siguro sa inani na nata sa atong mga sa MECQ paspasan gid nato ang pagbakuna. So hopefully from A3 paingon na ta sa A4. Very good. Doc, mga non-COVID na mga sakit do gadawat pagyapon ang NMMC. Yes, being a general hospital no. Dili gid ni pwede kanang dili mo dawat. O kanang mga non-COVID na kaso kay asa na sila padulong. Kining mga trauma, kining mga high-risk pregnancy, of course, appeal ang atong mga patients on hemodialysis, ang atong mga patients of chemotherapy. So, ang nahitabo lang, we are operating katong sa una, di ba? If na makadumdum ka katong pag-code red namo, di ba, 50-50 unta. 50 for COVID, 50 for non-COVID. Sa karon actually nisaka na gyud ang among resources and our manpower towards COVID. So makaingon gyud ko na naami sa 60 to 70% na sa COVID. So pero the way we address it, of course we decrease among admissions sa mga elective kanang mga sa among mga elective surgeries. Prioritize na lang namo. Dayon kanang atong mga, just to give you an idea, let's say sa ayoy naputol na sa namo ko ni mga kuan 10 minutes ra ba na Ang ato dire Guy Bernie pasabot ato sa katawhan nga dulay MECQ ang isa po ani gawas nga ato makita nga kinahanglan mo us-usa siya while waiting sa pagbakuna kinahanglan sa gid nga maato ni ma-contain ba. Correct, Ato bitaw correct. sa malukong, ato sa mapugnan ang pagsaka. Doc? Unya, ikaduha, kining atong pag-unsa kaning pag-lockdown nato, mag self-lockdown kita bitaw. Kay kini alang pud ni sa ato mga health workers. Kay kung kamo damoy mga igsuon, kapamilya, paryente nga mga health workers, maluoy gyud in town mo kanila kay grabe na gyud. Wala sila gisunod nga oras. Ha? Wala sila gisunod nga oras ani ron. Nanasa. Kailan duty? Sorry dog, naputol na po. Hello dog. Nakabalik na si Doc? Yes dog. So, Doc, ingon ani, ang kaning unsa, are you happy kamo diha sa health sector with the rate we're going right now sa vaccination programs sa gobyerno? Or kinahanglan paspasan pa nga sama ni Congressman Rufus Rodriguez nga kinahanglan na kung may mangisog kapag niya pagtagad kaayo ni mga lugar sama nato. inani naman yun. Siguro sa amo dinhi, we are well, if you're asking us if we are happy, of course we are contented on what na unsa moabot na amo gyud ihatag yun, no? Atong ano, but we can do better if we have more vaccine. Kay daghan gyud ang atong mga kay ang atong, let's say, the South Oriental Medical Society, no? Nagano na gyud. We are increasing there is a good number of volunteers and nagstory na gyud me na to help in those vaccination areas. Tapos, Department of Health, they are providing also more and more this kining ato mga nurses para makahatag, no? So, inanag yun na we can, I believe na we can do better. We can make it faster. Kay mutabang yun, daghan kay mutabang, daghan kay mga volunteer ana para lang
paspasan nato ang atong vaccine, Alright. vaccination. Very good. Alright. Alright, Doc, napay mga dili pagpausa. Last na lang naman ngayon sa inyo, hangyo sa katong mga hadlok gyapon magpabakuna. Ha, kay basig di na daw mugahi ang ilaha. Kini ang nakita namo, okay, na I understand kay naagyod. Appeal gyud. Dili ko magano sa inyo ha na there are even some of our employees who haven't received the vaccine yet because hindi sila magpabakuna. Mm. It is really by choice kana siya. Pero ang kinahanglan nato ibutang, okay? This is what we saw. Mo ni ang sitwasyon na nakita gyud namo na it is really a real life situation. Unsay pasabot ani? Kanang among mga empleyado, kung nabantayan ninyo, natakdan sila. Nakaduha na sila na second dose. Okay? Katong whether it be Sinovac, AstraZeneca. Okay? Mo na nahitabo. Naba sa amo nagrabihan? No. Naba sa amo namatay? Wala gyud, kaluoy sa Dios. Kay mo man na ang ingon sa ato mga vaccines, no? Kana mga company sa vaccine. If dili sila gaingon na dili ka matakdan og COVID-19. Pero mas sigurado sila na kung matakdan man noong ka, dili ka magrabihan o dili ka mamatay. Correct. And I think that is the best reason nga naman kanang magpabakuna nga naman. Remember that NMMC, kung mabantayan ninyo, ang NMMC, we have been reporting deaths per day. Mm. Per day. Naagyapon sa amuha kanang mga pasyente na dead on arrival. Kanang pag-abot sa amuha, nagikan not only dinhi sa syudad, sa lain-lain na provinces dinhi sa Region 10. Moabot sa mo, pagtanaw na mo, COVID ang positive ang pasyente, bisa namatay kay usually gaano man kanang nami kanang mga post-mortem na mga swab test na positive. So, inana na kung magpabakuna ta, it adds another layer of protection. So, mo man na ang hanyo nato sa katawhan kay this is not only to protect you but to also protect your loved ones. So, ang akong panawagan yun, kung imo ng panahon para magpabakuna na dito. Kaya ang bida na solution, makatabang ka na sa externally, ang kanang bakuna, makatabang ka na sa internally. Alright. Alright. Daghang salamat, Dr. Bernard Julius Rocha, Salamat ang kayo. liaison officer sa Northern Mindanao Medical Center. Doc, amping mo diya tanan o Amping mo uban diya, mga sa imong team. Daghang salamat, Doc. Thank you very much, Yes, Thank you, dagan salamat o kanang mahimbultag yun sa tanan, mahimbultag sa inyo din ha, Bernie, and mahimbultag kang Art. Dagan salamat. Stay safe, everyone. Alright. Thank you. God bless you, Doc. Amping permi. Thank you.